Mga idol, attack na sa mga idol. Frog. Bakit mga idol ah? Attack na sa mga idol. Ayo, Koy. Dire dong, dire. Atong tatay dapit ko. Ngajar dong. Mereka sa gitna. Dari dong. Tabang nurse. Hang ra ba kwenta ka? Hang kayo. Ano? Itong Russell po. Ano? Nagbigyo mo ko dali. Ang dari. Napapan mo sa kayo. Adol. Nauntan niyo, Dol. Budol fight na naman. Luta pakiya eh. Pahit kutod. Hang ba? Hangga, Dol. Banat. Undang orot ah. Kaya, kunay maniko, Paul. Mamiri-piri mga kaidol. Hang kayo? Mamiri-piri. Kayo ano doon? Hang. Sikat ng katana. Right. Ay, naman kung ganda pagpin ka bakwa. Dari oh. Dari tu. Daghan man ako baki. Pamaki na sa Russell. Minta kayo magkugi ta. Shout out ba sa itong mga blue, kuhan niya na to. Subscriber na to din kuhan. FB page na to. Mga followers ba? Shout out ni Ruben Pantonial. Emmanuel Pandonial. Amodia. Manuel Amodia. Boss, puting hanga, boss. Hanga eh. Yuyu ada kong nasapang. Nakasapang naman sa baki. Oh, operation dito ah. Sunod Domingo. Karon Domingo dili pa kay straight ko duty. Sunod Domingo. This coming 22. Sunod Domingo or Operation Sumad. Sumad ron Biyernes. Bakit na naman, San Fernando. Ato to mga bakit dito. Naligo lagi ka, Jay. Ha? Naligo si Joe. Gini bata. Wa, Natural man na siya ko, perminti man na. nagubusngot. Bahala pa, tubig. Hang kayo? Lumayan na tayo. Puta ko ba na? Budol fight na naman. Yatak si Junson, nabangga. Tok-tok mga idol, tok-tok. Kop-kop. Pinamawan. Shout out Max. Ma! Unya. Nakay! Tingog. Gangan. Luhod pa. Taon niya dong. Ngambal makan kalau Tanong Kan ka na. Tapo ka. wag ka ni dool rin. Undang urot mo na eh. Sugay ka ni dool. Nako. Undang nako. Pagdalo nyo ha. Lamig kayo. Halang-halang ba? Shout out ni Emmanuel Abudia. Shout out Kapinta TV. Kapinta TV. Huwag ka kuyog. Namaki mi. Amo mga pa. Salamat mga idol.